This is Lex Finoblog. RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Mayong pagbuminaw. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si John Ray, ginaingon, di pasaylo ko na ikaw sa nabuhat mong sala. Apan nga nang paman nga imo pamangyong yusban. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ayaw hilaki ay kanang imong asawa sa inyong panagbuwag. Ay, nakasa na siya nimo. Nagpatsil-sil kung naglaing laki. Nauna-una malagod na ako pa. Ngagitang tanan nga mga tao nga binuhat. Huwag yung perpekto. Kitang tanan pulos makasasa. Bitaw, kitang tanan pulos makasasa. Apan, depende sana. Depende na sa nagbuhat nga nakahimog sala. Kanang sala nga nabuhat sa imong asawa. Uy, taon. Sa gina. Sa nga mortal. Basta, para na ako. Saktong imong gibuhat ng gipalayas ni mo siya. Sige ba? Yan ako magdugay. Barang tuyo na ako. Ang pagsulti nga, ibigaw ko sa akong asawa. Yang tagaroon, lapan na gusmayet. Hindi na ko ba? Ay, kinabuhi. Ako inaluoy sa kong anak ng taon. Dako man ta ni bungal mo ta, pastilan. Pero, nakapangabit pag ang asawa. Mo ni pagkaingnon nga kaliwat kinila ni mayit. Nga dili sa matagbaw sa lalaki. Nga mabudion kaliwat. Mas maayo pag adto kong suri sa ilang bay Gilbert. Ang suot kong aniko. Gusto kong malimot sa akong problema. Pero hangtod karon. Tuwa paghihapon ni mayit nga akong asawa nga akong nahuna. Sa magibuhaton ako, aron malimtan ko siya. Baby, Dre, ikaw ba? Ako pa ni mo nung ngita kilay mo ba Pauline mo buthi o mo sawa? Bay Gilbert. Sabi, sa panultihon, di ba? Nga kung masakitan ka o babae na siya'y tambala na. Pero bay, kinsa masaya akong panguyaban. Kanang mga bagong nanguwag ng mga baboy. Bay. Inang bidoan. Sayon, biya na itong bagon. Tapos sila nito!
Silya? Ay, dako kaya gusto na ay. Siguro yung kung sugtol ka nagmanguyam ka. Maayo ka. Sobra anak, mas maayo eh. Bida, mabista tayo dahil karong Domingo. Ako yung makikita ron niya ha. Aron pa mamisita ka karong Domingo. Bye, John Ray. Tinood ka, Gilbert? Mamisita na ko si John Ray karong Domingo. Ha? Okay, ingat biya ito tao niyo sila. Ha? Ngisi biya tao ni ka. Lipayon kaya kada ko ikagusto. John Ray, no? No? Baya. Maala o di mi makasal, uy. Kung magtipon mi. Total, buwag naman sad sila siyang asawa. Bida sa di mo. Uy, ako pala tayo sugtol mo. Suway na sa ning ako. ba? Suway ning ako, ay. Ayaw Morito ko. lang. Nako kay ko. Morito ko ba? Wag ka ba, eh. Si John Ray Kaya- na akong gusto, Beng. Ay, John Ray, bida. Pakaslan di ka ba? Gusto ka. Ako pa yung masul. Pakaslan di ka. Sige na. Ayaw ba? Si John Ray. Hala, sige. John Ray, mong yung kaya mo gusto. Hala, sige. Gani. Nga dami yung bayo, ha? Unang pagtagay ninyo sa kalipay ni John Ray. Kay kita ka na kang John Ray, day. Murag baril. Wakwais ako, porbida. Tinoay. Oh, sus. Murag yung tanaw na ko. Murag katong pisong karaan. Baka doon ang murag pisong karaan ka doon. 1971. Doon sa Rizal. Oh. Kadako ko. Kadako kuwang. Ay, pag sige, binuong, good Gilbert. Tabiha, sa unsam rin mo, ha? Alkansiya. Basta ha. Ingna siya ka, magpaabot ko siyang pagpamisita. O, lagi? Paabot pa ya ko. Salamat kayo, Silya, nga gisugot ko nimo. Bisan na sayog ka nga may asawa ko. Buwag naman kita mo. Uwi, buwag ni may Silya. Buwag ni ni Mayet. Kung maoy, kita na'y mag-live-in. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Hatagan ko Vlog. ikaw og daghan nga anak. Mahal ko maunta si Mayet. Pero nagbudhi man siya na ako. Kalimtin ako siya, John Ray. Kalimtin imong asawa. O ako na lang ang higugmaa. O Silya, buhaton ko ang tanan aron malimtan ko siya dayon. Unsa? Gibuwagan niya iyang kabit? May lain sa siyang laki? Mauna, naunsa man tao ng asawa mo eh. Inay, kuhan ka na magbinuutan siya. Uy, nagpakasa naman yun in taon. Pasti lang, bayhana. Huwag matagbaw. Sa pagka tinuod ra ba pa? Kung mibalik pa siya nako og maghilak, unya, mga ipasaylo. Dawatong gagyapon siya eh. Labaton mo? Oo. Nibaw ko eh. Nga may naigugma kapag yapon niya. Hangtod ron. Bisag may uyab ka na. Unya, unsa man. Narjirjiran na ni mo si Silya, ha? Ay, wa pa eh. Kadali rukod. Silang dali. Karong linggo, manuroy may isa kong uyab pa. Base na ng higayuna pa. Muna na. Muna. Labirahin na bayhana eh. Pagkahinay sa nimo eh. Klaro kayo nga. Nagpakuan ng bayan na yung taon nimo eh. Nagpaabot na yung taon nga. Imo sing atimanon. Sa baka eh. Labirahin da yun. Bughaan na dayon siya. Ayaw dugay-dugay ha. Muna yung sulti bay? Lagi bay. Bidabiyaan ko ni sa ikaduhang lalaki taon. Mga nga nakahukom lang siya. Balik lang ni mo. Sama. Nakahukom na ko bay? Ano sa? Di, nagigo makigbalik ni Mayet. Grabe sa niya, no? Human sila magbuwag sa una na yung kabit. Oo. Bubalik pa na ako. Ngita paglain. Unya kay abi kay girejik man siya sa kaduhan niyang laki. Mo na nga, bubalik na ako. Uy,
Kani, di ko musugot. Pabinawa ha, naaroy mo siya gitong kalit. Pabinawa. Ang gihay pa, nihay pa. Henry! Iyay, wa na, mauna na. Wa na ni. Siya na pa doong dito ay. Ang imo kasawa ay. Dong Henry. Aba di ay. Ngisi-ngisi ka pa ganina kung hilak-hilak na ka. Ang angpi. Mahal ko kayo ikaw. Apan, imo kong gibudian. Ha? Okay, gibuwagan ka naman. Ngita po kaglain. Iyo karon, balik po ka na ako. Gibasulan naman ako ang tanan, Dong. Di na ko manguyab. Mga bati sila. Igura ko nilang gitilawan o niya gibiyaan. Kay kuno, dako kay ako Mga salbayis ka ayon no. Gikasubo ko mayit. Ha? Di na ko makadawat nimo. Ayaw ano, Dong. May lain akong babae nga gipuli nimo. O di ka makahimo sa pagkihan ako. Kay ikaw ang unang nagbudhi nako. Dong John Reza, doy. Ni Ana Daisilya, may hunong na tungod sa motel ang gisakyan ng taxi. Dira mong plate, taxi driver. Dong, first time pa yan ni nako. Ikulbaan ko. Sapkaw eh. Kulba-kulba di hagot. Mayong pagbuminaw sa Lex Naong Pino tas taxi. Vlog. Anit dayan, kaya ni mo ay. Huh? Virgin pa ni... Nakuha gyud nako atong higayon na ang pagka-virgin ni Celia. Human sa nahitabo namo, nag-live-in dayon mi. Og nagpasalamat ko nga way asawa nako nga misamok-samok namo. Maawaw siya nga magsamok-samok namo kay siya ang unang nagbudhi sa among kaminyoon. Maong maawaw siya nga magsamok-samok kanamo ni Celia. O kato magkasama ang kaagi ni Junre, dinhining tulumanon. What's the style? Mauwaw nga magsamok-samok style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.